Dili na mo lakaw ang kalanding, oy. Unsa nganong di man mo tindog ang kanding nga. Piskay may nagkanding nga na. Ungon kalanding, kalapoy daw siya masyado. Okay. Bin. Tugoy ang kanding ba? Dili turbo kay ka masyado. Salamkan kayo ka ba? Kuno kabalo ka nga natulog ang tao, oh. Sus, dalas magantali ka ngayon. Tugoy ng kanding dito ba? Sige, ginahigda di ay haya pag kinabuhi mo di ay. Sus, kuno kabusog naman tong kanding dito. Kalaon naman tong kulo haligi dito. Okay. Sus, katapulan ng bataa di man sugo. Dako kay kakaon bataa ka. Di ka sugo ba? Gulutom na lang ko masyado, oh. Tugoy na tong kanding dito na unsa ni bataa ay. Baong niwang na kitong kanding di pud gyud mo itugway. Laon ako pa, oy. Gulutom na kayo. Tugway sa tuda ang kanding. Unya nakaog magtugway kanding ba? Unsan bataa pagdali ito. Kinsa man jud imong pinalangga pa? Ang kalanding or alako? Pinangga tamong duha oy. Kau tugway na dito kau. Ito na kayo. Sus. Kalapoy na kay masyado. Sus, ayaw nagsigreklamo gud. Tugway na to ba? Oh, tanawa oh, las 12 na sa udto. Pwede mo tugway ang kanding. Unsan ba ta eh? Ulugma na lang nako itulugway, oy. Kalapoy kay akong kulog kalawas, oy. Wala kong kuluhilantan. Sa silantan, sasangil lagi na imuha ba? Nanana ka sugoon, balan hilanat din ka. Sige na may tugway na oh. Init na kayong panahon. Alad to na lang ko, oy. Italugway na lang nako. Sana malika, dali araw ko ni mo god. Dili na mo lakaw ang kalanding, oy. Unsa nganong di man mo tindog ang kanding nga. Piskay may nagkanding nga na. Ungon kalanding, kalapoy daw siya masyado. Okay. Sos nagparihar gyud mong duha ba. Wag yung napili ninyong duha ba.